Natumba sa tunga sa kalsada sa Diversion Road, kanto Cunil ug Clean and Size ang usa ka tricycle human nga nabanggaan og SUV nga kolor maroon pasado las 10 sa buntag, Disyembre 8 adlaw nga Domingo. Wala gihilabdan sa mga tawo ang driver sa tricycle nga naila nga si Renante Montesilio, 49 anyos nga taga Silway 8, Pulumulok, South Cotabato. Samtang gipaabot ang ambulansya. Sumala sa enforcer sa Clean and Size nga nakabantay sa outpost, kalit lang ang hitabo. Nakadong na siya og lagubo. Nagsundan na nila sir eh. So marag reaksyon nagliko ning tricycle. So katong Innova nagsunod. So nagabtanay sila kay magaksyon nagliko, ang Innova na sa lubot. Sa akong banana no change butong kano. Ang tricycle driver nagsulti nga naghatod siya og pasahero sa lugar og pabalik na unta sa iyang agi sa dihang nasangit sa bumper sa SUV. Nasulog ko diri sa kanser, sa tricycle. Asa man imong ginabatyag sa kitron? Ari siya sir, bigas Sa TL. Opo. Wasak usab ang atubangan nga bahin sa sakyanan nga ang driver usa ka langyaw. Ula sab kini ni pahawa sa lugar nga nahitabuan samtang nagapaabot sa kapulisan. In the heart of changing lives, kini si Fred Jason sa 89.5 Brigada News FM Jansan, The Music News Authority.